pa pada ini. Ini nanti kang likod atong parking lang dini agi. Sini agi. Dili ka na itu. One way na dia. Turo dia. Ikaw din tatugak. Sekarang sa Samsung ikaw? Na ikuan yan. Oo, naa. Padong si beverage? Oo. Hindi mo sa Chinatown na? Wala iwat. Pag Chinatown ka, diretso unin mo. Ang parking lot ba? Parkingan ba? Abi na kung pasabot ka. Kasi parking na din ay. May parking dia. Oo, pero sa unahan Mulit man ta. Unahan pa din? Oo, pero ana ta. Anong right pa tang mulit man ta? Mulit lagi ta. Wala gidi ari ko diri. Yung amay-waman na din ta ka kuan dia. Oo, tanawa ko. Awa lang ka. Hindi mo kukuha na din palagi sa left kay. Dili. Ikas pa. Dili ulit din dito pa. Pero dito niya ang among kuan. Square up a silver ladder from your office cubicle, and you can get a quote. Oh, now. Atong kung liko dito sa kuan, katuman ko. Asa man dapit kaya kuan? Ito po yan sa Francisco. Sunod ani ka lang. Sa tanang stoplight, mo right ka. Ang Canton Barang Plaza. ka rin no? Oh. Asa man to ni? Naray na Canton Plaza, naray na. Naghahanap tao. Hindi mauni. Dili mao. Hindi mao. Kuan ako no. Kato tingali kato sunod. Dili mao. Pwede ka magkasa mga kanino, wag yun mga survive this earthquake kanina upa dugay na kainin din. Kaning mga kuan. Ano mga kuan? Oh, kanina mga building. Hindi nga. Pag abot na ako 30 something years ago. Pero na siguro po rin sa mga 800 siguro eh, wano. Din sa Francisco. Ito na ang sa kuan ay immigration. Sunod ang traffic light. Mo na din ni tao na din. Chinatown niya. Tao naman eh. Dito pa. Puro kuan. Taning gawas ay. Dili pa dito. Ayun mo pag-park. Hindi lagi mo. Ngita mo to. Paraplin mo siya. So tulo-tulo lang. Aw, kuan basta ka ng ini. Pork nga kuan ha. Oh, na itlog ha. Biskot sa ani oy. Nagkuan man siya. Tapaw. Amo right na siya. It's a dito pa. Insik ko. Ito nga insik. Chinatown. Pacific di ay. Mo right na sa Pacific. Huh? What happened? Unahan. Ano China? Kanang nang katuntuan mo ba nagdiska na 99 cents baro na Mga insik, mga taga China ka na sila. Ah. Okay, kada ay bakante. Oy, Asa man? kanang nga ay kanang sunod. Adi ko. In between ng tadrik so kay pagliko. Inka Pacific mo. Dili. Umana nang kanang ban? Oh, before sa ban. Ano siya? Before or after? Before. Asa man tindahanan ni kanay Golden kon? Dili kanang Canton Plaza siguro na. Basta na Ay, niya. Canton Plaza to right. Oh, murag una.